Hello guys, good afternoon. Welcome back to my vlog guys. So karon guys, ako ninang andamon ang kaning kalamunggay kay para akong banana makainom unya og herbal. Kay kagabi wala ra bagit in taon na siya nakainom og herbal in taon. Kana man kung kalamunggay iyahang gusto nga imnon guys kay ngano lami magud iyahang kuan ana sa CR mawas out gyud tanan. Nang ako gina siyang kuanan og kalamunggay. So andamon na nako ng kalamunggay. Aya nako ko na lang ako aramina nakita. So guys, imbis adehang nalipay nako guys kay kuntiyan ning gamay na kay ning gamay-gamay na siya kay ning balik ko og kaning kuan sumba. Tulo aw upat ka adlaw ko nagsumba guys. Ipamaulan bitaw ko guys nakita akong mga diri. Unya naluya ko ang banana niingog undangi ang sumba. Og undangan sa nako so simana na po kung balik ko sumba. Unya kay magsumba-sumba ta padulong anyo yan ya kanila ging naay mga inom-inom sa mga igagaw. Man na malikayan nga. Mo sabay man kita sa tong mga igagaw. Di makatagay kita gamay. Di burot na pud ang tiyan. 5 6 Nami ibe kay ni imnon ang malunggay guys. 7 Ni siya imnon. 8 9 10 11 12 13 Kuan akong lutoon guys, duha ka litro nga tubig kay para dugay mahurot. Then ugasan dig maayo. Sa heater gyapon ko magluto guys. Mao to guys kagahapon guys nahumana gid mo ang mga kuryente di ari guys pati ni ang sa ref. Ang tuslokanan sa ref giayo gyapon sa kong magulang. So at least nakasave gyud mi guys. O kani akong magulang gyapon nagkuan ana guys. At least kay mi nakasave mi sa bayad sa electrician. Kay kung magbayad man gud tag guys, mo pakyaw tag electrician guys. Dako kayo. Mahal ang bayad nya kay natunong man nga ning ani akong magulang kay diri man sila nag-Christmas. Nya naisgutan pud namo ang amo ang problema diri sa sulod sa balay nga mga kuryente. Akong magulang abtik man pud to kaayo, may man ito tuon ako to dito gang. Mao to. Di siya nadugay sa kanang kuan. Sa kanang chandelier, di siya nadugay. Kay gahit man kaayo ang kuan. Ang chandelier. Sana paglitok oy maglisod ta kay kani atong dila nga. Kuan basta kay mauna na siya. Diya siya nadugay kay gahi kaayo igtunto mong karaan nga kuan. Kadugay. Wala dito, wala na ko ka-vlog kay na busy man pud kay ako may nag kuan sa iya hapot kaning nag unsa ni ako man iyahang bata-bata pod nagunit sa mga hagdanan kay mahulog niya sa hagdanan nya delikado ba ito dito sa gawas kay hapog baya kaayo niya tiles baya mahulog simbakos na oto nga ako mo iyahang badi-badi sigunit sa hagdanan tighatag sa mga tools ipon sa nako ni kay kuan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 o 2 ka litro na na 6 5 6 7 8 okay ra kay na ay naaman siya kuan guys kaning sani naa siya kaning bungkig kay kung magkuan tag herbal guys bungkigan gina siya guys dili na siya pwede iparis inang
kinahanglan bungkig din na siya niya. Na may bungkig na nabilin nga siyam. Ako na lang ihurot kay sayang. Kaning bayabas guys, ug kaning sabana na dahon. Kung nakay sakit sa imong kuto-kuto, pareha nang manginumay ka. Magsakit imong kuto-kuto, magsakit imong diri kilid o sa kuan pa sila pa atay. Kani imong ninyo guys. Kana bitaw mga manginumay. Inom mo ani. Aside sa manginumay, daghan po ni siya benefits, daghan ni siya matambalan, dili lang sa mga plahubog. Daghan ni siya benefits guys. Number 1 ang kidney ani, tambalan. Inyong tiyan. Kanang namin mga ulcer. Kani pwede kaayo ni. Kanang naa diferensya sa mga matris, kanang dili-dili ang dugo, kanang dili mo sakto ang dugo sa kuan sa date. Kani imnan ninyo. Kana bitang dysmenorrhea. Oh, kanang dysmenorrheahon. Oh, kani imnan ninyo ning sabana og kaning kuan. Bayabas. Total kuan man. Libre ra man, wa may bayad. Pwede ra kain ninyo. Try lang gud sa mala gud ako gud. Uman akong ginamintin, ablian man ko. Akong ulcer, kaya guman ako kaon, sakit kay kong tiyan, murag isumbag, murag iputol akong tinae. Kaya na rami nakaulian ako. Yung bayabas og sabana. Maman ko kaon, ako na okay na. Hindi para sa unang akong tiyan, murag ikumot ang tinae. Nakuha naman sa among ini. Busog. Mura ni nabusog nga may gikaon. Nya, namin ko'y taksanan sa akong mga herbal guys. Baon sa nako ko'y taksanan. Garo akong taksanan guys. Kaya po na ito nang nabili. Umang ko niya ako inanan sa tubig ko guys. Mauni akong taksanan. 2 ka litro ani ang malunggay. Kani. Kani 2 ka litro. Atong kuanan. Kaganina guys, ning mata po ko sayo guys, aside sa kung iro nga ko siyang giatiman, ning mata sad ko kay napamay agas, di mo ito nga. Nagsalod ko guys, igo-igo po nga, napuno ang mga punduhanan na magtubig, nawala ang agas. Na. Lipay na si banana ani kay nanapon siya herbal. Manguna ko na siya wad anta gani og herbal kay para ang iyang sugar di mo ka pero okay na ang iyang sugar kay mas maayos itong i-maintain siya og herbal. Man sunod ani ang baon na pud akong kuanon guys. Ako ang gasan. Kartira bang si Patay yun na akong bao guys. Katong baon ako nga laki o mamatid. Nya, og ibutang nimo og asa imong tiil, iyang sunuron. Nya, madlo ko kay sad pa akon mamag binang bao. Pero ambot lang pud kay pukpuk ko gi paak ana sukad. Kay ug muduol na siya sa kong tiil. Ako mang kuan ilikay. Ako sanay ko sa kurente guys ha. Oh, naman di ari. Oh, pwede naman dahil ni di ari. Oh, dari na lang dahil natin na ikuan. Okay, nagamit naman dahil ni kuan di ari. Currency. Pato nga natin ni dari ang doka. Lamisa. Dari oh, katong kaning giayos kung magulang. Magamit naman dahil ni guys.
okay kayo gamit na. Dayon kari na pada kong kuan. Ako. Ini atong gamiton na tubig kay para mailisan ug na ay agas. Na kani 2 ka litro gyapon ni gas kay kuan man ni polo ay 20 ka guyabano dayon 20 pud siya ka bayabas munang 2 ka litro ang akong ibutang. Kani lutuon ako ni guys, kuan ra sa gasol. Kay ang nitro sa na may kuan ka malunggay. Ang malunggay man gud guys kay init-initon man gud na siya sa isa ka adlaw kaduha kay mapan-us man. Kani ako ang bayabas pwede ra man dili inito isa ka adlaw. Ang malunggay kay sensitibo kaayo mapan-us dayon masayang ya. Duha ra ba na ka litro. Masayang. Unang sa heater na ko na ginaluto kay para kuan mainit ra po dayon. Maintain mo ani guys. Lami yun sa inyong pamati guys. Yan mo kainom bitaw mo ana guys no. Sington mo maayo guys kanang imnon ninyo init-init siya bang makaya ra ninyo imnon. Sington mo guys manggawas inyong singot. Dayon puan kanang lami kinyo pamati mangihi mo sige mo pangihi. Inyong ihi, tinaw kaayo. Labaw na to katong naay sakit kidney. 100% ako stress inyo ulian mo. Kung mga plahubog. Kana i-maintain na ninyo kay dako kinagtabang ninyo. Ana. Dako kitabang ninyo herbal oy. Kana kung bayabas unya ra na ko nalutoon unya nga biig kay kuan para init-init pa siya inom nako. Karon akong isunod ang akong baon. Ara guys, akong bao guys. Kani akong bao guys. Ako ni siyang ginailisa og tubig permi sa isa ka semana, kaduhay katulo kay makuan man ni guys, mahilo man sila sa ilang tubig. Nara guys, bugoy kini guys, mamatid ni. Kani siya, mamatid. Matid guys. Kani may buotan mo ni akong karaan nga bao kanina ni sa mga 10 years guro ni kani, 10 years. Kani naapa ni sa mga kuan, mga 2 ka tuig o tulo. Kani siya guys, loy kani siya istorya, kani siya kay ngano. Ako mga igagaw ga inom. Karon kay nakadungog ko nga naaday ko noy bao, ilang ihawon kay pulutan. Agoy kay akong giadtin ko ngamsa nga bao ngano inyo man ang ihawon nga mohilak man nag-ihawon. Unsa man ko anon mi kay ang mga tao sa ko mga igagaw di tanan, mami man gid mo tawag sa ko, respeto kay na sila. Ihawon na mo mi kay may pulutan ko. Ayaw ambin na kay ko nang buhion ako na timanon. Mao na ni siya guys. Na save iyang kinabuhi nako. Ihawon unta ni siya bugoy ra ba kayo mamatid ni guys mamatid na. Kabalo mo guys nga pagdala na mo niya diri sa balay perting kay ata sige gaana-ana sa motor nahulog bitaw na siya sa motor nitaguktok ning gani kay nauna ang likod mo na yang likod na garas kay kato nang paghulog niya sa motor ingala ning naaning lagubo mi gani pula na yung lagubo agoy pagtan-aw na ko siya naman di ay gaana-ana sa kalsada gaana-ana gani wa naligsan perting kayong kuan na siya kani buya ni saon na lang na siya. Kani babayi man ni. Kaning dako. 10 years na ni sa kuha guys. Kani mo oy perting buguya lalaki ni guys nanawa yung tiyan anak lalong. Kani babayi dili siya lalong upuan. Buotan ang bayi maghilom ra. Kaning laki may bugoy kaayo. Ingon sila mag-atiman daw og bao daw kuno kay buisit daw kay kanang mukha maghinay kaayo pataka ra magyaw-yaw ng ubang tao.
na ilang mga tinuhuan ba nga patakalag tuto oh. Mas maay man gani nang magbuhi ta og mga hayop kay may nala makatabang putas ilang life kung ang tagpong guys. Ito na ibutang. Napag ba ni kinabuhi ning mga hayop? Makakuan pa ba na sila nga giatiman sila, gibuhi sila. Nami na ni ilang kamati kay nailisan na pud ilang tubig. Ang kanilang tubig ginailisan yun ako ni Permi guys. Dili yun ako pabuton nga mulubog ug maayo nga manimaho ang tubig kay pati ang balay maglain ang baho basta kanang dugay mailisan sila og tubig kay kan angit ba kayo ang kanang kuan baho sa tangkong ug kaning mga tai nila kuan. Naminaw. Naminaw siya guys nga wild kasi kog yaw-yaw guys naminaw. Ngano man ingna pa dito nga hello everyone. Maayong hapon. Igna nga support mo ni Mami sa iyahang Facebook page o sa iyang Facebook account o sa iyahang YouTube channel. Oh. Mo ni si kuan guys, ang pangalan ani niya si Oo. Dayon kani si Gongchi. Kani Gongchi si Oo. Kani bugoy kay ni siya. Ako na ibalik sila guys. Napuno gid mi diri og mga kahayupan guys kay wala man mi anak sa bana guys. Wa nga mo ang kana akong bana magtrabaho na siya. Ang akong kalingawan kani ra gid akong mga buhi. Dayon. Gusto ganin ta ako magbuhi og kanang sawa. Sawa ba nangita ako og sawa. Nya kay ako lukunon jud kay kog bitin no. Nadok kog bitin pero gusto ko magbuhi og sawa. Ang problema asa ta kitag sawa. Nindot na nabuhi ang mga hayop ko. Tingnan sila. Traidor. Taka ng traidor. Ay, di mo na traidor ko. Basta pagkanon lagtarong. Pare sa tao nga. Bisa giayon na ni mong tagad. Giayon na ni mong kuang mo. Traidor gihapon. Anak sila. Dili man na sila mo traidor good. Alam po ng ubang yun, nung bitin traidor kakara. Nimbokal na akong malunggay guys. So, dari na po ito sa kuan. Kani, humana man mga dog food may gisudlan ani. Dari ra na. Ay, Lord. Ay. Pamugasan na. Ay, sorry, siloy. Sinilan ako ang naong siloy ng mata. Mag-vlog ta karon siloy ha. Kay atong ikuan sa atong YouTube channel. Vlog ta ha. Nana. Kana si siloy guys, wala pa na ikuan sa mua 1 week. Pero buutan na kay siya guys. Dili na siya kinahanglan tudluan nga kanang ingnon nga malibang ka sa CR. Dili na siya mismo ang ning adtog CR. Dito siya malibang og mangihi. Na nakakita man ang asawa sa kong magulang gahapon niya nga nisulod siya CR. Nya mo kuan giben ang ilahang kain mo scattered biya na ang baho ana. Ingon din to kung ang mag-asawa sa kong magulang nga. Gay imo iring ba kay nisulod sa CR ko nga. Hala, bisag malibang na diha. So, alam mo, ba, di na malibang sa inyong kung nga, pagtanaw na ko, nalibang jud di ay. Pero dili lang siya sa kuan, dili lang siya sa kanang bowl. Sa ubos siya malibang, pero at least naa sa CR, din manghi siya sa CR po sa ubos. Ako walang pong sundon, kay para dili manimaho ang balay, kay hit kay nakumunang baho ang balay. Ang gawa sa pulo kong pag-aaram nina, gusto na ko kong balay, din perminti, din humot. Kay kanira bang natay iro magbuhi tag iro unya di ta kabalom matiman sa tong iro tuy atong balay murag kuan maulaw ta sa tong mga visitors kay ang balay nagbaho kayo ana ako dahil kapoy kay tong lawa kung naay tubig ligoon ako sila kay para ang balay humot permanente dili ba ang humot ana kung banam ingon din na siya.
Puro may kapuyo ni mo maglantaw lang gay. Magsige, magalihok-lihok. Ako, nakaon taman, nakaasawa man sa limpyada, di. Muna lang ginaagat namin kay, mamagin ang akong trabaho, magsige lihok-lihok. Pero karong start sa January guys, busy na mi anak. Pero dili iya ko nakapasagaan ang balay, muhatag yapon ko time mang limpyo. Kay para limpyo para ng balay. Ano na akong trabaho guys, pag ako sa balay, magsige rin ko kuan. Ay, Diyos ko Lord. Gihanga ko lagi. So, diri ra ta taman guys. Salamat sa tanan guys. Amping ang tanan, please. Support gihapon mo guys. Ang magundang support sa ko ang vlog. Sa inyong pag-like sa ko ang mga videos, pag-share, og follow sa akong Facebook page, sa akong Facebook account, og labaw na sa akong YouTube channel. Bye everyone. Amping tang tanan. God bless.